Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Nailhan na sa Davao City Police ang sospek nga taga Surigao del Norte nga maoy nagpasiugda sa fireworks display sa Davao City atol sa pagsulod sa bag-ong tuig. Ano ang report ni Argel Relator. Na-recover sa kapulisan kining fragments og residue sa fireworks. Gihang ilang gisubay ang riprap area sa NHA Bangkal, Davao City. Duha ka adlaw ang nilabay. Human nasaksihan sa kasikbit ng mga residente ang fireworks display ato sa pagsaulog sa bag-ong tuig. Ang maong riprap maoy usa sa duha ka areas nga una na nga gituuhan sa kapulisan base sa inisyal nga investigasyon kung asa nanukad ang fireworks display. Natultulan sa kapulisan ang maong mga timailhan nga doon nagayoy gipabuto nga fireworks. Human mipyait na ang mga residente nga nakasaksi sa pagpabuto og fireworks. Sumala matud pa sa duha ka witness, dili sa kalsada kundi sa riprap sa sapa gipabuto ang fireworks. Ang usa sa witness, bisita matud pa niya ang suspect nga usasab ka negosyante nga si alias Butchok nga taga-poblasyon sa lungsod sa Placer sa Surigao del Norte. For alleged sir, no, wala nakabantay kini maong taga NHA Bangkal nga iyang bisita during the pagsugat sa bagong tuig. Then nila nakita sir no nga nagdala kini backpack dito sa may katong sa iyang gipa power sir no sa may dike. Dito moto ang gitulo sa ato mga bata po sir nga naghatag po sa nasibit kagahapong alawa sir during the investigation. Gisulayan pa kuno og pugong sa mga witness ang suspect nga dili magpabuto apan nagmagahi kini sa pagtuman resulta sa malampuso ni ining fireworks display. Nibisita lang matud pa ang suspect sa balay sa usa sa mga witness aron sa ulugon ang bag-ong tuig apan wala siya masayod nga anaaday kini dalang pabuto. Nakauli na sa matud pa sa ilang lugar sa Surigao del Norte ang suspect niadtong January 1 sa buntag. Magipag-coordinate sa police station sir kung asa nagpuyo kini mga suspect kay ato ang siyang filean sir no sa violation sa City Ordinance number 060-02 series of 2002 sir and possible po sir no ato po lang tanawan kung pwede ba siya nato ma-filean sa violation sa Republic Act 7183 sir. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.